ay paborito na kong salida sa una ni Jean-Claude Van Damme kanang Bloodsport niya ang usas iyang training kanang taptapan ang iyang mata niya mag-fight sila niya mas deadly ang dating kay may na kay siyang mukarate o wa na siya pananaw murag ug sakto tong gibuhat ni Jean-Claude Van Damme murag si Kristo murag masayop siguro ni nga ang buta di kagiya. So kining atong physical nga pagkabuta pwede ni nato ma-overcome pinaagi og sungkod, pinaagi og other senses. Pero ang gipasabot ni Kristo dinhi dili lang physical nga pagkabuta. Nga naman kay mariplisan lagi na og laing mga senses na naguro mga buta nga magsigig text nako. Oh, bitaw mga buta may na kay mo text. Wa de mo kibaw na. Yes, why ninyo buta-buta? Di ba maka-text gihapon mo kay mo replace man ang ato sa mga gadgets na nasay voice ana o ang imong dunggan kakuan niya kining imong touch kay bawo man kas mga keypad sa dapita kana day mga buta nga may na kayong kuan og kaning kuan piano may pa kay mo adjust sa mga dynamics kita gang may mata di man kita ka mo adjust anang dynamics ya pas-pas pa kayo pero butang na magani roy butang nga magduwag basketball mo pwede ra lagi na siya may buta may nakay mubasa hikapon ra niya ang kanibang niyang papel pertig yung mubasa kay naman say pamaagi unsaon pagsuwat para sa buta nga ang sense of touch ra mo ilang gamiton pertig mubasa may pangmubasa sa ato mga lector may sa mubasa atong lectors pero ang buta usay may kayo kay physical man nga pagkabutang pero kung ang ato na ganing spiritual eyes the eyes of faith mao na gani mo'y mabuta di gina mariplisan why senses sa lawas nga makapuli ana kung mabuta na ang atong pagtuo ang atong espiritu spiritual blindness muna si San Pablo diri sa unang pagbasa mihisgot siya pasiuna niyang suwat ni isa to si Timoteo niingon siya diri nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan gilutos o gibugal-bugalan apan naluoy ang Dios kanako kay dili pa man ako magtutuo buta siya ba di pa siya kamaong moto ang ending imbis nga si Kristo mao'y kahayag iyang bugal-bugalan iyang panamastamasan iyang gilutos ang tanaw niyang Kristo murag kontra murag kaaway kay di pa man siya magtutuo importante kay ning pagtuo kamo magtutuo mo ron dili kusgan wa ninyo bugal-bugalis Kristo niingon ra ba si Kristo nabilanggo ako og inyo kong giduaw niduaw na mo sa mga binilanggo o nagbugal-bugal mo nagsalikway mo sa mga binilanggo duaw mo nya di mo musalikway sa binilanggo kung muanhas inyong balay aron muhangyo nga mupuyo musalikway dili so kung nagliningi ay buta ka kay si Kristo nagwiniingon nabilanggo ko inyo kong giduaw kana pang gisulti ni Kristo unsay inyong gibuhat sa labing ubos
sa inyong isig katao, mao'y inyong gibuhat nako. Labing ubos sa inyong isig katao. Unya, kamo, kanang inyong silingan, sigig pangawat sa inyong balay kay manuyupay. Unsa man, nahigugma mo na? O naglagot na? Labing ubos biya na. Mangawat good in town, aron lang taon makakaon, aron makasuyop. Sama, naglagot na mo niya? O nahigugma? Na, anak na. Unya, unsa man na, nabuta na sad ka, giangkon ko ng Kristo, gigutom ko, giuhaw ko, nagmasakiton ko. Kanang mga adik, di na masakiton di ay. Iparihab magyana nato kay naay sakit, nya naluoy ka na o naglagot. Kita rabab ato rabab may ratag matay ni buang-buang. May ratag mamatay. Anaon? Lisod na kayo. Di na makontrol. Purti na gyung yawaa. Labi na gyud gi-rape ang imong anak nga dalaga nga nag-eskwela pa in town, nya gipatay pa gyud. Unsa man na? Maluoy pa ka na niya? Uy, tubag. Oh, tadawa inyo mga naong. Ako, maluoy ko. Oy, may pagnisahan na lang to, pahulay nga dayon. Nga naman, mga butata, daghan ang mga tao nga kunuhay nagsigig simba, ako sigig misa, pero nagpabiling buta spiritually kay ang pagtuo dili tinuod. Unsa may tinuod nga pagtuo? Kanang mahigugma na ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo higugmaa kana mo'y pagtuo. Ang pulong na gani sa imong isig katao or ang imo bakang pulong mao nay imong sundon, buta ka. Muna matud pa ni Kristo, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. So ayaw pangambisyon nga mulabaw kang Kristo, nga ang imong pulong, ang imong knowledge labaw sa pulong ni Kristo. Hangad katuna ang iyang pulong. Be a student to Jesus who is our divine teacher. Muna'y gitawag og discipleship. Pagpakadisipulo ni Kristo, sundao sa ang tanan niyang mga gipangsulti. Nya mo graduate ra ka. Matod pa ni Kristo diri, sagdi lang, mapariha raw niya kas imong magtutudlo kung mo graduate na ka, makatapos na kas imong pagtuon. Kinsa may mo desisyon, kinsa may mo hukom nga ni graduate na ka or nahuman na kas imong pagtuon, ikaw o ang teacher? Kusga. Ang teacher. Nya kamoron, unsa man mo, tinun-an o graduate na? Sus, naiuban na to din, tiwasuno na. Wapagyapon ka graduate. Kaya nga naman, wa kapasar, siging hagbong. Oo. Unsa may atong mga exams. Karon na mga estudyante, gipaningkamutan sa atong mga educators nga doon na kunoy actual experience. Kanabang experiential teaching. Mo na nga, i-immerse sila og mga actual nga trabaho og accounting ka na kay gitawag og OJT. Unsa tawag na? OJT. Sa di pa ka mo graduate sa accounting, kay pila na ka oras nga i-require ka nga mo trabaho ka kompanya, way bayad nya kanang ikaw pagani mo bayad usahay aron lang ka maka OJT. Nurse ka adto sa kas ospital, midwife ka, sige sa panghulbot anang bata, kami ra yung pare YOGT. Unsa may amo? Kolekta. Kolekta. Sugoon mi. Kolekta. OGT day gapon na bisa na nga sa seminaryo, i-immerse man mi kada weekend, kada buwan, kada tuig, sige ginang immersion. Mabitang ni Aaron din si ning buutan nato nga pariunon si Father tuwalan sa seminaryan sa tawag Seminarian Charles
Quezon. Sa apelido ni. Quezon. Hapit naman ni mapari. Pero, depende mo pasar siya din eh. Pangayuan man taan evaluation, tanaw ninyo, pasar ka ng nawa. Tanawa, di ba? Kita na mo, nga naman, buutan man, nagtrabaho man sa kinabuhi, nga gipangtudlo dito seminaryo, iya man gitrabaho dire. Sige na magtutok niya. Sabi, pasar pa dyan ka na siya, pasar pa dyan ka na. Muna, humanan karon sige pa nag-serve na ko, kaya ako may iyang teacher, ako may iyang senior, sige nag-serve. Pader, sa may buhaton pader, may buhaton pader, may buhaton. Sunod din aning patuog pare, sa ikong diktari pader, pare, ko parihagot ta. Wala naman ay wala sa ning iwan on. Nato ra ba din ng pare, sa una, dikon mo sa to, wa sa to ordinahig pare, Father Leo Lo Archie, nagpuyo po to din og mga 6 months. Or doon naman sa tikausang gidahasan siya nga to panahos pandemic. Pero din sa to, teacher gihapon to og kaning disciple nga principal. Before siya giordinahan pagkapari, nagitay evaluation. Daghang ito evaluation dire. Pasar man. Daron pari na siya. Karon ra ba balhinonon ra ba nos Padre Leo? Adto na ra ba siya sa katedral karong pizza 14. Mga pizza 13, di na takakita ang Padre Leo din doon na tayo himuong despedida ugma ang iyang despedida mas alas 6 sa gabi siya magmisa niya ato siyang anang tawag nato bag ipakita nato ang atong gugma kaniya, tambong tas misa, labaw tanan muhog kas kolekta, atong ipabaw niya kay para gud nang mulakaw ang imong anak unsa man kana na kay kwarta ana man day tanong ang pare wa day magkinahanglag kwarta sa to amo gud kolekta dito pader why siguro wapay siguro no. Kita nga nagmahal ato gyud siyang pabawnan. Ang tanang kuliktaan ng misa, despedida niya sa alas 6 sa gabi ugma kung buhi pa na siya. Kanang atong ipadala niya tanan. So kamo, manimba din dili inyong anhion kaon, kayo matay kaon. Kanang ang inyong anhion, kay mo pakita ko sa akong gugma ni Father Leo. Kay dako kay siya natampo dinhi pag-develop dinhigid siya sa dihang nag-develop pataan ning atong simbahan. Kauban gid nato siya nga naghago. Nang dako kay siya og natampo. Kamo sige mo paminaw niya. Bright ko kay ni Father Leo. Nindot kay na siya mga punto inigwali nga mamo to baka mo magduka-duka kay wa man sa ko mo celebrate niya. Pero daghan kay siya nahatag nato no. Ako daghan sa kong nakatunan gikan niya kay anang magid siya yung mga qualities nga wa pagid nako makatuni og mga abilidad nga wa sad nako mapuyi pa kay ubos-ubos ra man gid taon ko abilidad diha sa seminaryo kani sila mga kuan man Tagalog mga matitinik. Ako sige mala kog katunok wa ko di ko tinik. Sige lang katunok. Atong pabaw na kay sama ni San Pablo pagbiya sa niya dito sa Tesalonica ba to gipadad-an po siya iyang magamit ingon siya wa man ko magkinahanglan ani pero salamat sa inyong gugma kanako mao ni atong pagpakita isip simbahan ang apil na sad ning ato mga online parishioners kay sige ra ba sa mo paminaw ang Padre Leo dia sa live streaming ato sa siyang pabawnan i-send lang ng inyong mga donations nga rin ako moabot na lagi ni Padre Leo no ato lang ng kuwaag diutay wala komisyon ba joke lang ing na lang parang Padre Leo ni Padre di man mo katambong ugma so ato mo sa nang i-live stream paminaw lang mo da live streaming pero ay mo kalimot pagpadala
Nya nganong ato maning himuon? Si Father Leo ni graduate na siyang pagka-estudyante. Usa na siya kapangulo, usa na siya kagiya magtudlo sa mga tao ug manghinaot nga kaming mga pare dili unta mi mabuta. Ang pinaka dako ra ba kay makapabuta namo kinig yung garbo. Kanabang muranag kami mo'y Ginoo, kami na maoy hawod kaayo. Muranag di nami maminaw sa mga ubos, di nami maminaw sa among teacher nga mao ang mga ubos nga mga tao. Si Mother Teresa of Calcutta naningkamot to serve the poorest of the poor. Nga naman, the poorest of the poor para niya mao si Kristo. Kamo mo ba na inyong gitanaw ron? Nga mga bata din magsigi og duwa-duwa din karon nag-anam na rabag kadaghan ang recruit mo sa Hinoon. Sa una tulo raman unta na sila duha na karon pito naman magpanon-panon. Naka-recruit na raba. Masig sunod simana, ma-times 2 na na. Unsa may inyong tan-aw ana din gasamok-samok o maunay atong representative ni Kristo. Maghubo-hubo ra ba na usahay? Di magsinilas. Hapon niya pag-uwan lang ligid gid nila nang naadihang yuta. Niya maglinaw-linaw nagjutay di ana upa magid kay matarong nato nag aning buni na di ana nga tubangan. Hala ligid gid nila. Nya siya pader kami pader lingaw jud kay sila ba sus murag yung mga langgam nga way mga pako na sige ligid-ligid. Ana perti na gid nilang humura. Nya unsa bay tan-aw nimo ana nila? Saan na sila? Mga samukan, mga hugaw, mga badlungon, nga bisag kung saan ingon di lagi pwede mga bata ron panguliin taon mo ngadto. Mulipot lang kadiyot na anasa dana. Ay mo pagsudiri kay ubasa kayo niya mga dapsot ning ato mga muaris opisina. Anha na gid noon mag-standby, mag-meeting pa. Ayon sa tan-aw ninyo ana. Mga buangon na, mga badlungon, gahignaw, mga way batasan. Ay mo pangayo anang diha mga tao ha, ika-Domingo. Ay kid mo kuan pangayo. Na unsay di mangayo. Kada gid na isakyanan banaan gina. Anaan gina siya. Nya unsa man ato nang gukuron, ato nang panghapakon kay mga badlungon, mahimo kang giya nga buta. Mga bata kana nga nagtubo og niingon si Kristo, ayaw gid ninyo tamaya ang gagmayng bata. Kinsa tong magtamay sa gagmayng bata ang inyong kontra ang akong amahan nga atoa sa langit. Kay ang ilang anghel nga magbalantay atoa kanunay sa atubangan sa akong amahan. Kinahanglan kini mga bataa makat-on gini sa paghigugma sa isig katawo. Sa una, pag-abot na ko diri, bago pa ko, pag sugodan na nila gayaw-gayaw diri, ako da yung ingnon, dong, ali rago dong, kay magsagbot-sagbot lagi usahay. Kanang ilang leader-leader, layo kay nagdistansya na ko, pirmi ginang 20 meters. Nag-abot ako din tuanan na dito dapit may CR, panglingi ba, idlas kay ignaw. Nya mo abanti ko dito jote dong ali ako istorya aambak din ang atos kural kato dito atong kuan kasada dagan din ang ato nya maniid na sa kuan ako rib balik na sad mo bang mga manok nga idlas oy karon magsige na kog agbay-agbay perti ng anara pada 20 bi hatag dayon kay og di mo hatagan masuko nya na ato gunang amo ana awa na anad na kayo. Apil man ganani katong ato dihang panguag bugas, katong pagpanghatag na tug bugas, nakahatag naman tag mga 800 ka mga tag 5 kilo pa. Nya nagpakapin man ta ato mga kuan kanang mga noodles, sardinas kana. Giripak man to nato. Sila mo itabang kay dia, kamo nakatabang mo to. Oh, mao na, mas may pa sila. Tabang deg maayo, ripak. Kadtong hatod na to diri og mga mo deliver ato mga 5 kilo nga rice sila sila diya sila tigalsa ngari modaog man la tag 5 kilo kamo nakatabang mo galsa diya tanaw agi po
Sige tabang, nya karon sige padir, gay mig bugas. Nakahinomdom sa kun ako. Ang inyong mga ginikanan gipangtagaan man siya kami di ay. Karon pa sa ko kinomdom karon ba yung gutlua nako ang kadto day mga lay minister nga nitabang og distribute nya kadtong mga nitabag putos amo man sang gitagaan sila tabag bitbit kada adlaw nya tabag putos wa man day tagae yay buta naman tingali ko ani ana ba kato gani mga tanod sige pito-pito diha aton tagaan ana sila wa matagae. Sige lang sila dagdagan-dagan. Di ba permanenteng 20 ato, usahay pa gani, mo 40 pa. Oh, ana. Pero gahapon sige sila hangi, dir, bugas bi. Bugas. Ana. Nya siguro wa lagi mo ilabot ani, basi giniglakaw nga to, moingon sa to sila. Daw kay pareha sige mi bit-bit bugas, wagi tagai. Basig mo balik to wa patupatyas mga ginikanan basig mo balik to diri tagaan lang tingali to na kung sa tagaan na to wala narabay sobra dito eta ato to tagaan hatag eta na mga kuan kay dinhi wagi apil-apil mo anhilag mga yug bugas simba mo dai wow simba pa din bugas pa din wagi koy malungag pa din nganong sa una nabuhi lagi mo nganong karon di naman mo mabuhi bugas pa din bugas anak di ra bagyo mulakaw napay uban masuko pa wata sa spader kay say mo desisyon unsa man hangtod ka adlaw inyo kong pahuaton diri ana lakaw nga to kasabaan ng mga sekretary hangtod ka adlaw inyo kong pahuaton dinhi anang pare kana masuko ka na ayaw si Kristo na nga naninghag nimo ngano sige kag katog diyang paria ka gahuwat na ko nimo diri kay pakana ang gigutom mao tong pagbata nako sa pader naninghag diri nya nilakaw na ra ba ingon sa ko sa una mirisi aklaro kayo butag yo ko no og mobalik to karon ako na lang ingnon nayo ganib tagae dayon kay si Kristo na puwerteng daghanang mga pagtulunan nga maayo nya importanteng mga punto sa pagtuo nga padayag sa atong mga pagbasa karon labi na gyud sa ebanghelyo. Di tingali ni nato mahurot og istorya pero ato lang pili-pilion. Una, gusto ba mo nga mawad-an sa inyong kinabuhi? Dili. Kinsa dinhi ang gustong mawad-an sa kinabuhi? Tasang kamot. Wa no. Kinsa dinhi ang gustong dili mawad-an sa kinabuhi. Tasang kamot. Wa mo'y mga kamot. Grabihan naman sa ninyo eh. Wa mo pataas. Unsa nakasabot mo kung saan ang kinabuhi. Kanarong imong gida nga naginhawa pa ka. Nga makabati pa ka. Nga makalihok pa ka. Mubati pa ka ba? Gusto mong mawa na? Nasa uban gusto ko kanus aman ta mawad-an sa kinabuhi na ay daghang paagi. Una, na ay tao nga naginhawa pero patay na. Nasa'y tao nga wa maginhawa pero buhi pa. Oo na siya. Asa may inyo ana? Kanang naginhawa nya patay na o kana bang wa maginhawa wa na maginhawa pero buhi. Gusto mo guay ginhawa. Sige. Distingi ko nun na imong to. Talupi ko nun ng ilong anak. Na to kaginhawa pa ba na? Nyaing nasagdi lang, buhi pa ka. Mga igsoon, ang kinabuhi dinhi sa yuta, dili maoy isyo ni Kristo. Ang isyo mao ang kinabuhi didto sa sunod nga kinabuhi. Katubang eternity. Kini si Satanas nga gihisgutan sa atong ebanghelyo nga gi-describe ni Kristo ni moy gihinga ni Kristo ni Pedro sa pahawa Satanas. Kani si Satanas didto ni siya sa eternity. Naasa ni siya eternity. Immortal ni siya. Si Satanas di ni mamatay. Si Satanas kay nga naman pure spirit ba ni siya? Powerful spirit.
Diin man ni siya gikan, didto ni siya sa langit. Ginganlan ni siya Lucifer, the bearer of light. Didto sa langit ba? Nya tungod kay di naman siya mutuos Ginoo, din aman siya mubuhat sa isugo sa Ginoo, mingsupak naman siya, gilabay siya ngadto sa impyerno, nya nausab na ang iyangan Satanas na, Satan, ang meaning angel of darkness or prince of darkness. Patay, tanawan ng patay, isod ngadto sa bahak, ngit-ngit. Nya lakan ka nang naang halublak. Ngit-ngit bisa di tingali ka ng imong lungon, tabunan ka. Ngit-ngit ang patay, anha ginas kangit-ngit. Mao na si Satanas kangit-ngit. Ang kamatayon dayang tinud-anay kon mahimo na kang member sa trupa ni Satanas. Okay. Unsa man sa diay ang kinabuhi? Ang kinabuhi kung mamember ka sa trupa ni Kristo. Kay nga naman, matud pa ni Kristo, I am the light of the world. Ana, siya ang kahayag. Helingi ako nung naimong tupad, kablita. Ay lang kay paduol, kay basig na COVID. Kablita. Ina, kinsa man kang trupa. Ina, kang kinsa man kang trupa. Sige na, kablita ba? Ang di mo kablit, Satanas. Sige na. Kablita, kinsa kang trupa. Pag istorya sa mo diha. Tanawa, di ba naagi di mo sugot? Kana bang imong sugot, di mo sugot? Mauna yung mga Satanas. Kanang mga anak sugoos ginikanan, di mo sugot? Satanas na. Kanang mga bana sugoon sa asawa, di mo sugot? Satanas na. Kanang mga asawa nga sugoos bana, di san mo sugot? Satanas na. Kanang sakristan nga sugoos pare, musugot dayon, Ginoo na. Kanang sugoon sa gobyerno nga pabaksin mo, unya musupak, Satanas na. Kaya mo sa naisugo sa simbahan karon, di ba? Kanang mga masinupakon lagi. Unya unsa man ang masinupakon, mauna sila ang mga tao nga dunay pagtuo apan dili mubuhat. Ang pagtuo makaluwas. Maluwas ta tungod sa pagtuo, apan ang pagtuo nga way buhat dili makaluwas. Na ay ancient nga istorya ana nga gamay pa kong bata nga kadungog kog walis pare. Nya kuan ba kanabitang hangtod karon nagpabilin kay bata pa mangugkuad to? Anang gamay pa ba? Nag-imagine man ko kay ma-imagine ba yan nimo na ako noy lunop ba ning baha og maayo kay ni awas ang suba nya dunay balay nga mga grupos balay nga gibanla sa kuan nya doon nagiusan nakakatkat gid siya dito lubi sige sakang tubig ningabot na siyang kiting sige siya ampos Ginoo luwasa in taon ko Ginoo luwasa in taon ko sos dihay nagsakayan ba ambak nari sakay diri sa dili gahuwat ko sa Ginoo nga muluwas nako di ko mukuyog ninyo kay asaw niya mo ibanlas ngari lagi sakay kay buwan na saka ng tubig sa di maghuwat ko sa Ginoo kay mituo jud ko sa Ginoong iya kong luwason mo to aging sakayan ngadto so niabot naman siyang tuhod ang tubig di naman siya kapadayon kay to naman siya sa babaw sa lubi singgit sa siya sa Ginoo sos diha na say taong galangoy gadag pisi swimmer siguro to gihigot niya dito sa may kuan ba siya gunit aning pisi iksa niya ngadto sa ayaw gilabay niya sa dili Ginoo ang akong waton asa pa lang ka maanod ako nitla sa pisi tong kuan balik na to sa daplin di man siya mukupot kay huwat siya sa Ginoo nadugay diha nagyo helicopter nagtunton og sa gunit diri kay dadon ka namo nga tos daplin sa ayaw ang Ginoo akong paluwason abot naman rin tubig nabanlas gid siya og pilar may istorya patay ang mabuhi ka banlas ka atubang manitas Ginoo ini kamatay na to suko kuno kayo tong katotawhana ba
Suko kay siya, nganong namatay man siya, nabadlas ko sa tubig. Ingon ni Ginoo, nganong nabadlas man kay siya, sige kung sangpit nimo, wa man ko nimo luwasa, ingon ka ang mutuo maluwas. Ana, purti na kung dako ag pagtuo nimo, wa magikumutuo ato mga tao, kay ikagay akong gituhuan. Yung Ginoo, kabuang lang gid nimo. Primero, ningadto ko nimo, gadakog sakayan, wa man kam tuo, ingnanti kang sakay. Pagsunod, porti na kong langoy, basa kong kay kustanan. Ana, tagaan ti kag pisi, di isag ka. Sus, niabang na lang yung kong helicopter, di lang yapon ka mong sakay, may pagmatay ka. Di man kam tuo. Ana, ang pagtuo lagi guway buhat, patay muna ikaw bana mutuogan ka nga ang imong asawa na higugma na nimo gaksag maayo, di ba daghan kayong mabuhat ana. Ikaw sa asawa tuo sa nga kadang imong bana ng asawa na nimo kay nahigugma na nimo, sige higparaig tanawa daghan kay mo mabuhat. Ano mamong tuo. Ug unsa may the best nga buhat sa pagtuo, kanag yung mutuo ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo karon nag-ingon, kung gusto kang mabuhi, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod kanako. Matod pas unang pagbasa, gitudluan ko sa Ginoo unsay angayng isulti ug unsay angayng buhaton matag adlaw, ug ang matag adlaw nga gisulti ni Kristo niingon siya, pasana ang imong cross matag adlaw. No, ana. Sawan mo, pasan mo sa inyong cross. Dito, congratulations. Maunay buhat sa pagtuo, ang pag-antos. Kay kanimang kong pag-antos, makasantos, makaluwas. Ang pagsalikway sa pag-antos, sawan, tikuskos. Kana mga taong di gustong mo antos, magsigig reklamos pag-antos, magdepresyon na, magtikuskos na lang na sa suok because of depression, hangtod na gyud nga mamatay na sila. Gani karon ang COVID, ang hinungdan nga nung daghang ing namatay, sa ako lang ning ubos nga pangagpas, kay buguon raman sa ko, tungod sa kahadlok. Kay di man gustong mo antos. Antosonon biya ginang sakit, di ba? Lisod oy. Pangutan-an ang niagi pagka-COVID. Lisod kayo. Nga di man ta gustong ma-COVID. Mas maayo pag mayon ka, og imo kong i-COVID, Lord, okay ra gyud. Antoso na nako, ihalad na nako sa among mga pari nga wa mag-antos. Sige lag pangulikta, labi na ginang gawali ron. Na. Sige pamaligyan ang slat. Uy, ang nanghatag baya sa slat, nag-antos biya na. So nagakaron, at panahon sa pandemya, kaimportante sa imong kwarta, unya imong gidunit, imong gipalit og slot para sa kapilinha, dili ba na usa ka pag-antos? Murag giibot nimo ang imong kinabuhi diha oy. Gikalimtan nimo ang imong mga panginahanglan, mo na ang nakadunit sa kapilinha, nakapalit og mga slots, gitawag ni sila og mga heroes of faith. Hindi man gyud mo ka-appreciate, wag gyud mo palit. Atong pakpakan, oy ang namalit. Sus. Isayunan ka na nga nahalin sa atong mga kapilinha nga slots nga tag 1,000 as of yesterday niabot nag 15,684 slots. Pakpak yapon ta na. Naagoy mo palit og tag 20 ka slots, tag 10 ka slots, tag 5, usa ka slot, nasay mo palit og tag 100 ka slot, nasay ni palit og 2,000 slots. Daku atos giibot siyang kinabuhi. Ya di man ni sila mga kanang murang mga tao ba nga gawaldas las kwarta. Pinatuag singot ang ilang kwarta, pinatuan paganigluha ang ilang kwarta. Nga na ani, may maning ako kay dupa-dupa ra, soda yung kwarta. Yahay kayo. Nipalit sa ko. O karon, di lang sa ni pagpanghambog. Sobra na biya sa 40 ka slots akong napalit. Kamo, nakapalit na mo gingon na. Ay, naong ninyo. Ang nasa na ipipila din hiya, kung tanaw-tanaw, nakapalit na sa digubay-ubay. So kadto siya, ato man to yun, ihalad tanis birthday ni Mama Mary, September 8.
Nya karon kay wa man mahurot na pa may pila ni 13,806 ka-slots. Unsa man na nato ron? Sagdan ta na ingon na. Ha? Ang COVID dunay gitawag og first wave, naasay second wave, naasay third wave. Katong second ug third gitawag to sila mga variants. Karon doon na sa tay variants. Gikan karong September 12, nakasiguro jud ko nga katong atong gihatag ni Mama Mary up to September 8, from August 8 to September 8, naka-erase gid tog virus sa COVID. Nya atong butangan sa second wave para ma-erase ning variant. Nya unsa man September 12 to September 25. 25 ba sunod? Ano sa masunod? Ikatulong katapusang kuan. Awa mo kay baw. Ato na lang lawson September 12 to September 30. Kana second wave na nato. Pasabot padayon tagpalit para gyapos birthday ni Mama Mary. Hot doon taning 13,000. Kamong nakapalit na antosig ikaduhang antos. Palit ya pug usab. Nabitay niingon ako, usa ka maid ha, magtigom-tigom ra siya taw ginagmay kay pertigin niyang pobriha, lisod pa gani islag pamugas, pero lipay jud kay siya nga modonate. Mao na ingon siya, Father, i-extend gid in town aron ko makadonate pag usab, makapalit pa jud kog usa ka slot. Kay lipay kay kung nakapalit ko. Ang buhat sa pagtuo, diha sa pag-antos, makalipay. Mailhan gid nimo kung ang imong pag-antos karon bungas imong pagtuo nga sugo nis Ginoo mo ning nag-antos ko. Ngano man malipay kas imong pag-antos. Naguol kay kas imong pag-antos karon wa ka mo tuo sa Ginoo. Ikaw ra na. Gitawag naghuna-huna sa tao, dili huna-huna sa Dios. Nya unsa man ang huna-huna sa tao? Satanas. Kay matud pa ni Kristo, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili huna-huna sa Dios. So kanidi atong huna-huna, peligro kay ni. Ay karon, lingian na yung tupad. Ingna, unsa maro imong huna-huna? Ingna. Naghuna-huna kag Dios nun o tawhanon. Moingon gani ka, mamahaw ko ron iguli kadugay basang nahumag humili ani paria ay ana. Niya nasad ni abot na sa ni baligya na sa daning slat ana maana ka. Huna-huna nas tao. Magsigi kag lingi anang orasan, dugay bang human ani dugay pa kay musod, dugay pa jud kay mahuman. Ana ka, huna-huna na Satanas. Pero moingon gani ka, patas ipangwali Lord, patas ipa. Sige Lord, nindot kay paminawon imong mga pulong. Kana mo Ginoo, hantud mo abot na tag alas 9, way hunungay. Nya gutom na kay ka, antuson ko ning kagutom para sa imong mga pulong Lord. Ana, basta lagi kahapon patay na kay. Wa ko kay kaon. Pero una sa tingin mamatay ang pari nga nagyaw-yaw dire, sayon na lang sa bugbarog dire na. Wag mo maguna-una na. Inyo pa jud ko pakiton nga magsige mo ana sa inyong relo, sige ana. Kamo ko ni barog dire og yaw-yaw dire, sayon ba? May paigumag misa, malit mo sa atong, mamalit naman, mangayo mo sa atong SBFP Powerful Vinegar. Karon, kuha ko na, 7 ko na kagalon atong i-display, o container ko dito. Sige, pangadto mo. Hatag lang mo, love offering. Ang mangayog suka, nga way love offering, Satanas. Apila naman sa love pila naman sa nang love offering, pwede man sa piso, pwede man sa nag 1 million, love offering god. Di jud ka katunol, sige kag inanasuka niya wa kay giyan nang sa kadi. Pasalamat oy nga nibaha ang suka. Sus nakuyawan magugo kay napagutay na hibiling 5 ka container dito sa babaw. Sus mo deliver bitaw atong Bernes ang manananggot niya ba? 6 ka containers? Sinang kana? Daghan. Nga ingon siya, daghan pa ni sunod si mana pa rin ako. Patay, maglunop na sa suka. Mura niya may anig to nga nahog sa sugong, sa saglangoy. Mamatay na lang eh. Kanang mga lagong, mamatay mo na nga to sa sugong.
Makuan, malumo sa suka. Munas una, manangko miya ng sanggutan, sugong ditsuon na mo ginom, amo lang saon, ngipon ang kanang mga lagong, usay mga tutong gagmay. Tutong nga to, isa, hugaw man isa, di, namatay na sa suka. Oh, powerful ko ng suka. Naunsa mo? Oh, ng SBFP, powerful vinegar. Ang muinom, ana, maghuna-huna nag-juice nun. Di maghuna-huna og tawhanon. Ya, unsaon man na siya? Tan-awag giunsa pagkuha ang suka. Giabis ang kanang mubunga unta sa lubi, giabis. Nya pag abis ni ana nito dayon. Unsa man ang nito? Iyang dugo. Dugo na sa lubi. Ano to? Luha na sa lubi nga sigihan siya abis. Kada adlaw abisan og di na nimo siya samaran, di man na mo tuba. Muna hait kay nang sanggot, iana gina. Si Kristo sa gisamad-samaran og miagas ang dugo. Nya kay wa na may niagas kay nahurot-hurot taman gidugsak pag yung kilid. Niagas ang dugo og tubig. Mura sag sanggutan. Mo na powerful kay nang suka nga naman gikan gina sa sakripisyo sa lubi ug sa manananggot wa siya kahibaw kanus siya maligas anang iyarong sige saka kanaog ug di ka makuha pa doong sa babaw basig makuha ka pa doong sa ubos muna iampo sa nato ha nga luwas lang taong manananggot kapoy binasuhay gumog sa kada sanggutan lisod oy pero mas lisod gyud lubi lagi sige abis nya di ra ba dali-dalion kana bitang killing me softly hinayon kag maayo ba kada adlaw ingon ana kagamay abison igo ra sa kang muhilak kana bang ang imong asawa nga yaw-yawan ka nya makahilak na ka nya tamparuson kag panagsa nya bana ka nya magsige ra jud kag ingon nothing gonna change my love for you. Ikaw gi akong gipangasawang yawa ka di ka buwagan hangtod sa kamatayon kanang banaha luwas kina oh pero moingon gani ang bana pisti man ka kadang animala ka di ay daghan dire nganong anak ko nimo adto din katong tuang magsigig paraig-paraig nimo humot kaayo ang shampoo ang perfume nya asawa nimo luod na kay baho yaw-yaw pa wa na panutbrush ayaw oy antusa inig antos nimo ana malipayon kaayo ang imong pamilya malipayon ang imong mga silingan malipayon pa jud ka didto sa langit na ay positive na asay negative nga view aning atong ebanghelyo ang negative kay gihago sa opisyal si Jesus iyang giingnan paanhia si Jesus akong balay aron ayohon ang akong sulugoon nga himatyon nya sa dihang duol nas balay sa ayaw lang di ay di ko takos nahago ba kamo sugot mo mahago mo ano bang ingnon ka nga aring-aris balay nya na duol na ka kita na nimong balay na imo sugat nimo ayaw lang di ay glahos saban di ka magliyaw-yaw o kita gyud og ako ingon ari-ari pa der kay pagmisa pag abot as dool-dool mingon ayaw lang day pa der di na day pare mingon tingali ko buang-buang man kamo diha ano inyo man tang hago-hagoon kadaghan para ba nakog schedule dito nya inyo kong hago-hagoon di abtay ka usa nga gitiksan ko ba agihangyo ko nga magmisa sa sementeryo di nako layo-layo ra ba kay ang akong misa dito sa dapit sa south unya ang sunod nga misa dinhi dapit sa norte di dool ra dinhi nya nako apiki man kay 1 hour and a half ra ang interval ba nya hangyo gyud mayo ay kuan lang gyud pader isingit lang pader ay sus idol jud ka kayo namo pader nana sige hang yung follow up kani akong secretary Remy unsa mas pader ha remind this pader nagkaduol ba pertig yung makapollow up nya motor pa man to among service adto ni Edgar tong habal-habal na drivers Edgar akong driver ako pag humangin na mong misa pas-pas gar lab lusot-lusot guminganas mga jeep kay pas-pas yun kay layo god ana pertig na mong pas-pas init pa kaayo abog pa kay istanan
Sus, pag-abot na ko dito, usa sa mga monsignor din sa Sugbo, gailis naman sa iyang sulob. Naam lagi na pare. Ano ba, nag-ready na ba? Padoong na mo misa. Wa ko mulahos din hilang tahonong. Gisugat ko sa nag-imbitar. Naku, naam lagi na pare siya. Gusto lang may pader nga mo kung celebrate ka ba? May manggudang makita jud ka nga naa ka, pero siya gay among gi-imbitar. Kung celebrate lang ka, hasta na kong laguta. Ingon ko. Kasi pagtuon ni mo na ko, imo ko bugal-bugalan, kadaghan sa akong gibalibarang schedule tungod ani niya, imo lang ko palingkod-lingkoron diha, daghan kay ditong naghangyo na ako, nga ako'y mumisa niya, karon imo lang ko palingkod-lingkoron, kay imo kong himuong props, ana ko pertim pangayog sorry, siya pa di ay stipend ako, ayan lang stipend. Pero kadawaton gugugod ako, ay lang na. Balik dayon mi. Dili sa yon oy kanang mahago bitaw ka. Mo na negative. Pero si Jesus kay nagtan-aw mas kasing-kasing, wa siya maapektuhi sa iyang pagkahago. Unsa may iyang gitan-aw ug nakita niya sa kasing-kasing sa nag-imbitar niya ang pagkamapaubsanon ug ang grabing pagtuo sa gahom niya. Ang gahom ni Jesus ba, mituo siya nga mapaubsanon. Mao na gipangita sa Ginoo nato, dili ang kining atong siging simba kada adlaw, kining akong sigig misa. Kay posible man sige tag simba, sigig misa, pero way pagtuo. Nya posible man sang naay pagtuo, pero dili mapaubsanon. Pagkadaghang mga magtutuo karon arogante. Ay daghan ay. Ang una na kaning gawali. Ngay gano ba, sawaya ko no kuning akong wali. Di ba moingon din ko, saman, kamoy pare o ako? Ano na yan? Kamo, dili mo, sawayon mo ano yung silingan nga way simba-simba. Di mo suko. Ha? Oh, mga naong ninyo, dali kayo ng suko Mingon ka, mura sag unsa, mura rabasag mo simba. Ano rin ka? Pero kusubya kayo na sila manaway ka nang di manimba, mao man ay magsigig observe na to. Nya dali ka na sila kakita o atong apan, simba-simba, tanawa batas. Tuo magka na ilang liktor-liktor, na ilang salmo-salmo diya. Ingnon pa, tuo magka ng iyang misa-misa, para ram na kulikta. Hingwartam ng pariya. Nadagan diya. Nya wala bagi sila kahogs kulikta, ako pa ingan lagi hingwarta. Tingo, order ba usahay? Onya, unsa man na siya? Ayaw kakuan. Ang kasing-kasing nato nga mapaubsanon og matuhuon. Gisayunan ka ng pagpaubos sa opisyal, sugua lang ko. Kay naasag ko'y mga sulugoon nga akong sultihan, mutuman dayon, isulti lang. Ang akong pulong gamhanan manggani, murag inana ba? Ang akong pulong gamhanan manggani, kana pa bang imo Lord? Mas gamhana na, mao na isulti lang nga maayo ang akong sulugoon ug maayo siya. Nya kining maong mapaubsanon nga pagtuo sa opisyal, mo'y atong gigamit part sa atong pagpangandam sa pagkalawat. Ginoo, sa to? Dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Nindot ano? Mayroon ba kita musultian? Pero ang nagsulti, sus, wa day mo tagad ang silingan. Purti day ka mapahitason. No, kamo, di mo mapahitason. Managad mo sa inyong silingan nga sigiglibak ninyo. Lisod magimog tagad pare nga buyago ng inyong buhok nga inyong gikuluran. Moingon magimog danasan ay hisgot na sa danang buhok kulor-kulor. Mura ra bagyo gwapo ning paria. Ana ba? Isaway sa dayon ba? Ayaw, Lord. Ipamulong lang, maayo ra ko. Ana. Daghang kitag ayuhonon pinaagi sa pulong sa Ginoo ning atong kadawo
kining atong pagkamalaw-ayon, dili man ta makatangtang ani. Mura man tag katong himatyon nga sulugoon aning opisyal, kining atong pagkalibakirog-libakira, pagkabakakon, pagkahinawayon, pagka-judgmental, ayuhonon man nga mangayo tagpulong sa Ginoo. Lord, ipamulong aron ko maayo. Nga inikaayo na sa nato, ato sa nang ipaambit sa uban. Muna diri sa atong unang pagbasa, si kaning San Pablo, nag-ingon gid siya. Ang pag-ampo, ang pagpangilyopo, o pagpasalamat sa Ginoo, ato yung itumong para sa tanang tao. Ang tanang tao atong iampo o atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ikaduha, ang mga pangulo, ang mga hari sa kalibutan, masimbahan man or gobyerno, magampo ta para nila. Sa ato pang atong kasing-kasing, kung muampo ka sa tanang tao, apil na tong kabit sa imong bana, apil na tong mga kauban sa imong anak og suyop, magampo ka para sa ilang kaayuhan. Apil na tong nagsigig pangural anang imong agianan, nga wa na kay agianan. Apil na nang gasigig pangural anang imong agianan sa kanal sa inyong balay, nga iniguan anha na mulunop ang tubig sa inyong balay, iampo. Sa inyong iampo para nila? Ha? Nga makubid unta. Ayaw. Magampo gani kas Ginoo. Sama sa opisyal, ang iyang giampo para sa iyang sulugoon. Unsa man? Nga maayo sa sakit. Ana. Kung nasakit ang kabit sa imong bana, ina, Lord, maayo unta siya sa sakit. Ana. Aron dili siya magantos. Nya kung gusto man jud ka, Lord, nga magpadayon iyang pagantos, ibalhin na lang na din hinako. Kay mag-uol ra ba ni akong bana kung masakit ang iyang taong kabit. Ana good. Kamo mga asawa, makaampo mo ginana. Ha? Dili. Yawan on mo. O di mo mutuman sa pulong sa Ginoo. Nga niingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Waman mo ingon, higugma ang imong buutang isig katao sama sa imong kaugalingon. Imong isig katao, generic man, tanan man. Maobitan ning pagpakamatay ni Kristo sa cross para man ni sa tanan, di man ni para lang sa mga buutan, di man ni para lang sa mga Katoliko o katong niila niya, para man ni sa tanan. Nya karon ikaw, unsa man ang imong pag-ampo, para lang nimo o sa imong kusog ra ba kitang muampo magpamisa pagyud ang pari patuon pag pader buutan ba kay ni pader buutan yo kay ni pader ana imong Ginoo ayaw lang pag-focus anang buutan, iapil pud tong buangon, di ba? Mo na sa ato dinhing tubag sa Salmo, unsa man atong giingon sa to na wara basat kay baw. Dalaygon ang Ginoo kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Ninduta no kana bang imong manager nga nagtaktak nimo tungod aning kuan karon, tungod aning mga retrenchment, nya gitaktak ka, nya magampo ka para niya, sus na promote na hinuon. Nya ikaw wa na kay hapit kaon, nya sa ito na promote. Malipay ka. Moingon ka, Lord, salamat ha, gidungog yun mo akong pag-ampo na promote ng akong manager nga nagtaktak na ko sa trabaho. Or mag-uol ka. Ang imong igsuon nga portigyod ka tikasan nga ang inyong kabahinanan siyuta giilog pagyod. Nya magampo ka para niya siyang kaayuhan. Kay nasakit mag-cancer, imong giampo, naayo. Purti na sang yaw-yawana. Arrogante na sad kayo. Makapasalamat kas Ginoo. Salamat Ginoo, gidungog gid nimo akong pag-ampo nga maayo siya sa iyang cancer. Na isog na sad kayo ay. Muana ka. Ang imong bana ni hubag ang atay tungod sa inom. Nya ampo ka Ginoo, maayo in town. Naayo imong bana, kana galigid na sa siyuta siging inom.
Nya moingon ka, salamat Ginoo. Na nibalik na sa day. Naayo in town. Ana, maana ka. Muday kas Ginoo nga gidungog imong pagampo. Kana ato sa nang dawato no nga gidungog atong pagampo. Perti maganing kaon lamok na ko. Gidungog sa tingin pagampo lamok makakaon unta ko rog dugo. Suga sa kaon nila mo kay mahurot man sa ta. O na ampo tas Ginoo. Kini maoy gipangtudlo sa simbahan. Kini maoy gihubad sa kinabuhi sa mga santos. Si San Roque nagampo sa mga nagsalikway kaniya. Ang mga martir, bisan gani kani si San Juan Crisostomo, kasinahan ni siya sa mga leaders atong panahon na, gi-exile ni siya, gi-persecute ni siya. Ang iyang kasakit, iyang gi-offer para sa kaayuhan sa iyang mga kaaway. Muna nga nahimo siyang agent of peace. Ang iyang pagwali para gyud sa kaayuhan sa tanan. Unang kanindot og maingon ana tanong, nga bangwa na tay kaaway ba? Sunan ka magwali kag higugmay mong kaaway, pulong mo nas Ginoo. Nya unsaon na nimo pag-translate ron nga ni simba ka dinhi nya ingon ning Ginoo higugmay mong kaaway. Unsaon naman lang ng tao nga nagsigi og balikas nimo, sigig panulisok nimo, pakauwawan pa kas publiko, i-post pa kas Facebook, perti na yung taong uwawas imong guba na kay imong dignity. Ang saom na nimo, iguli ro nimo, kusmuran o pahiyuman? Kana, pahiyuman. Nya, magluto karon kay birthday nimo, unsa man, hatdan nimo sudan o dili? Hatdan na. Di ba? Uy, na ospital man. Wa may ikabayad. Mga 100,000 ang bill. Nya naamang kay yutang gamay. Unsa man, ibaligya nimong yuta para ibayad atong iyang bill o dili? Baligya. Nya pagkaayo, gihingin lang anong kas imong yuta. Unsa man, maingon kas Ginoo nga dalaygon ang Ginoo kay imong gidungog ang akong pagampo. Ha? Oh, ina dalaygon ang Ginoo. Nga naman, gidungog sa Ginoo ang imong pagampo nga maliwat kaniya nga wa nay yuta, wa nay balay. Apan ang imong kasing-kasing nahigugma sa tanan. Total, lumalabay raman ta din higod. Muagi raman ta. Muna, si Jesus, niingon gyud makakita unta kog pagtuo nga sama ni ini. Kana bang wa mo angkon og iyang kaugalingong dungog kung dili nagtan-aw sa Ginoo nga mao ra gyud magbubuot sa tanan. Mao to ang pagtuo og kinaiya nga gipakita sa opisyal. Mao bitaw karon nga kita mapaubsanon tang kanibang mga donate din hiba, donate kaning gipang donate ba niya usay manguha man tangad to sa Palawan, RD Punsyap, ana no, Imluelier. Daghan kaayo dito nga kana ganing ang ihatag wrong spelling ana digid taon maklaim ba. Nang maingor sa kos Ginoo igadto nako unom ka buok wa maklaim usahay sad na doble sa suwat. Man naman ni pader lain ba yan no? Kapoy kita sigig hatod nga to huwat-huwat pata dito nya ang resulta di ay di ra di maklaim nana mo ampo rasad ko nako wa ra ba ko kailaan ida tiksi lang niya na pader ipausab lang na imongan kay wrong spelling ana ako rasang iampo sa Ginoo mentag makamatngon tong gatig aga padaan nga wrong spelling ako ngan ana mo kuan ba ya mo nagi panahon nga mo text dayon mo ingon dayon pader ako nang gikoreksyonan sayop man ditong spelling ay salamat kwarta na sad ni Ardi Ponsiap daghan kay tagdi maklaim kay way mga name of sender ana nya ako man gi-announce dinhi nga nagampo sa ko Ginoo ano gon man sad ning niya oy na ini text nako pader
ako kunong suwayan og negosyate kay naaman ko'y suod didto basin pader matabangan ka nga makitaan ang mga ngan ana name of sender kay wa na magi mo text nato nako tanawa na gyud mga tao lagi nga matuman gid dunggon to bagampo basta para kaayuhan hago gyud noon hago gyud ana adto rugbarog ta nya ingnon pa ko pari day ka sir pari ko day ana sige sir dadalang nya ni ngadto sa imong kuan parokya ana mag-sir ba lain ba yan ang tawgon tag-sir nya pari inom sir-siron ta mura nung tag-ulitaw noon tanaw sa nato dito sa sir-sir arang-arang sagnaw na ingon engineer ko day nausahay pero di ay dawaton lang gunagod di ka mailhan day di ka madawat day dawata lang sir-sir kada basta imong kasing-kasing pari nganom day og di mo muilan akong pari ko nganom day nga akong kasing-kasing pari man di ba na importante nganom man di ko nimo i-honor as follower of Jesus akong kasing-kasing follow man ni Jesus nganom day imo kong sawayon nga nagpakaron ingnon ko nga hingwarta ko nga buangon ko imo sana pero wala magpasabot akong kasing-kasing tinuod na nakasentro mas Ginoo nganom di di padayon ko ani importante ang ato yung relations Ginoo mao gyud the most important nya diha dapita mahimo ra ng tinuod basta mapaubsanon ug matuohon ang atong kasing-kasing